mountains, sing to the sea. Raise your voices, lift your hearts. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista sa usa sa atong mga fathers of the church, doctors of the church, si San Atanasio, usa ka theologian. Natao ni siya mga 295 AD, niya namatay mga 373 AD, na ni siya edad mga 78, 77. Unya, usa ni siya ka patriarch sa Alexandria for about 45 years. Niya naka-experience ni siya nga gi-exile sa lain-laing mga emperor sa Roma nga ni kontra sa iyang baruganan, kay nadala sila ni adtong bag-ong theological nga o grupo katong Arianism, mga philosophical stand ni siya, theological stand nga nag-deny nga si Kristo tinuod nga Dios o tinuod nga tao. Niya ang gibarugan ni San Atanasio nga si Kristo matuod nga Dios o matuod nga tao. Usa siya sa proponents sa lig-on nga nagpasabot nining atong doktrina sa Holy Trinity, one God, three persons. Karon sang adlaw gisaulog sad ang birthday sa atong special person dinhi sa atong parokya, si Brad Boy Mantuhak. Kuan niya siya gyud maoy ug ang iyang pamilya mao gyud hinungdan nga dakong hinungdan nga napabarog ning atong simbahan niadtong 2016. Niya sa nabarog na ni about to be consecrated pagka May 2, pagka April 30 na disgrasya ang iyang anak nga partner sa kanya dinhi, ang kamagwangang lalaki si Francis Ray, na disgrasya sila sakyanan o usa siya namatay day after sa pista nga gisaulog niadtong tuiga 2016. Niya 16 years old sa to si Francis. Ganahan mo mag-birthday, niya gahaya imong anak. Ganahan mo anak. No, dito sayon mo na hangtod karon nag-alagad si Brad Boy nato ug ang iyang pamilya, so ato sa siyang iapil dinis pagampo, apil sad ang kapahulayang dayon sa iyang pinanggang anak nga si Francis Ray Mantuhak. Iyan po sab nato ang kalinaw sa tibok kalibutan o ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit ani atong mga slots nga hatagan sila protection o kabalaan sa kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, mipasidungog ka kang San Atanasio nga obispo sa pagkabantog nga manlalaban sa pagkadiyos sa imong anak. Itugot nga maluluyon aron samtang magpahimulos kami sa iyang pagtulunan o panalipod, magtubo unta kami sa walay hunong diha sa paghigugma o pag-ila kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Human sa taas nga lantugi, mitindog si Pedro og miingon, mga igsuon, kamo nahibalo nga kaniadto gipili ako sa Dios gikan kaninyo aron magwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudeo aron makadungog sila niini ug mutuo. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tao, mipadayag nga gidawat niya ang mga dili Hudeo, pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo, sama nga kita iyang gihatagan niini. Wala siya'y gipalabi, tali kanato og kanila, giputli niya ang ilang mga kasing-kasing, kay mituo naman sila. Busa nganong palaguton man gayud ninyo ang Dios, pinaagi sa pagpapasan sa mga magtutuo ug mga palasanon nga atong mga katigulangan ug kita mismo wala makahimo sa pagpasan. Timan ininyo nga sila sama kanato nagtuo ug naluwas pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus. Naghilom ang tibuok pundok samtang namati sila kang Bernabe ug kang Pablo nga nagtaho sa tanang mga katingalahan ug mga milagro nga gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hudeo, pinaagi kanila. Pagkahuman nilag sulti, miingon si Santiago, pamati kamo mga igsuon. Bag-o pa lang gisaysay ni Simon ang unang pagpakita sa Dios sa iyang pagtagad sa mga dili Hudeo, pinaagi sa pagpili gikan kanila ug katawhan nga alang gayud kaniya. Ang mga pulong sa mga propeta nahitakdo gayud niini, sumala sa giingon sa kasulatan, human niini mubalik ako, nag-ingon ang Ginoo, ug akong pabarugon ang napukang balay ni David, patindugon ko kini ug tukuron ko pag-usab. Mangita sa Ginoo ang ubang katawhan, ingon man ang tanang mga dili Hudeo nga akong gitawag aron maako. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga nagpahibalo niini sukad pagayod kaniadto. Ug si Santiago mipadayon pagsulti, ang akong hunahuna mao nga dili nato samukon ang mga dili Hudeo nga midawat sa Dios. Hinunua ato silang sulatan nga dili sila mangaon sa mahugaw nga mga kalanon, tungod kay kini gihatag man sa ngadto sa mga Dios ug nga likayan nila ang pagpakighilawas ug nga dili sila magkaon sa bisan unsang mga nanap nga gituok ug sa bisan unsang dugo. Kay sukad pa kaniadto
Ang balaod ni Moises gibasa sulod sa mga sinaguga matag adlawng igpapahulay ug sa matag lungsod giwali ang iyang mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang mga nasod. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang mga nasod. Awiti ang Ginoo o bag-ong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Awiti ang Ginoo, dayga ang iyang ngalan. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang mga nasod. Ipahibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iasoy ang iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa tanang katawhan. Ang iyang katingalahang mga buhat. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang mga nasod. Ingna diha sa mga nasod ang Ginoo Hari. Naghimo siya nga malig-on sa kalibutan aron dili matarog. Nagamando siya sa katawhan uban sa kaangayan. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang mga nasod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan.
Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan, nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, ug mahingpit ang inyong kalipay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Taas-taas ang mga adlaw diin atong gigamit nga mga ebanghelyo, gisumpay-sumpay kining John chapter 15, Gospel ni San Juan kapitulo 15. Usa kini ka pagpadayag nga ang Ginoo mao gyud ang punuan kita mga sanga. Ya kani karon mga pagpasabot unsaon nga magpabilin tas Ginoo. Ya ang karong adlaw ang gihisgutan nga magpabilin unta ta diha sa gugma sa Ginoo. Na may giingon si San Pablo nga walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Nothing can separate us from the love of Christ. Bisan pakunog ka ng kagutom, mga sakit, yawa, kamatay, mga panglutos, wa gyoy makapahimulag nato sa gugma sa Dios. Mga kapobre, mga failures in life, dili na makapahimulag nato sa gugma sa Dios. Pero nganong niingon man si Kristo, pabilin mo sa akong gugma. Unsa man di ay makapahimulag nato gikan sa gugma sa Dios, mao ang atong desisyon nga mosupak sa iyang gugma, sa sugo niya nga paghigugmaay kamo. Ngilingay mong tupad ing na nagpabilin pa ka sa gugmas Ginoo. Kinsa to'y magpabilin, matud pa ni Kristo, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin mo sa akong gugma. Parehara gud anang inahan, di ba? Sigihan man na inyo halok-halok ang inyong anak, no, kanang gamay na halok-halok, higugma jud kay mo ana, love kay ninyo. Nya inigabot na sa panahon nga makalakaw na imo na nang sugdag ingon nga ayaw adto didto ha. Ana, love kay nimo siya, mo na ayaw gawas ha. Nya mo gawas man unsa may sunod nimong buhaton? Ha? Unsay sunod? Sakasakahan nimong imong tingog, ingnan ti ka ha, ayaw gawas. Ana, nahigugma pa ka na wa na. Nahigugma pa. Oy, kay ni gawas man noon, wag yapon mananghid. Unsa may sunod? Makusian gyud, ingnan ti ka ba ayaw gawas. Nahigugma pa ka, ngay mo naman ang gikusi. Wala na. Nya nganong nawagtang man tong imong gugma nga imong sigyag halok-halok, sigihan imong hapyod-hapyod kay ni sopak man. Ni sopak man. Ang makapawagtang nato gikan sa gugma sa Dios mao nga atong pagsupak-supak. Lingiag usab imong tupad ing na sige kag supak-supak. Ana. Ilhan man na nimo mga masinupakon kay magkusmod ang naong. Kay ang resulta di ay kung magpabilin tas gugmas Ginoo matud pa ni Kristo, mahingpit ang inyong kalipay. Sa ato pa, permanente tang malipayon. Pero kung pananglitan ganig mo supak na tas Ginoo, ang resulta sad, mawagtang pod ang atong kalipay. Mao rin na diha.
Nya wa may usa nato dinhi nga nangandoy nga dili malipay, mao bitan na sige mo color ana inyong buhok, sige mo kiskis anang kilay, pamalit gid anang mga buta nga kunuhay makaayo, mangutang pagyud kay gusto laging malipay. Ako misa sad ko, baligyag slat kay malipay kita. Tukod tag mga buildings dinhi para sa atong katilingban kay malipay kita. Di ba? Celebrate tag birthday kay gusto kitang malipay. Pero ang tinuod ay kalipay nga malungtaron kanang gitawag og complete or perfect joy kana gid ang pagsunod sa sugo sa Ginoo. Nya ang sugo sa Ginoo, ang the greatest is love one another as I love you. Mo na diri sa atong unang pagbasa, si San Pedro, sila San Pablo ug Bernabe mi report nga kaning mga pagano nga dili mga tinuli giblessed pod sa Ginoo. Nya kay ang mga Hudiyo kay sila may gauna dito sa Jerusalem, sila magiunang nagsunod sa Ginoo, nagsigig ingon ayaw lagi ipatuli gid na sila haron mapariha gid sila nato. Cleansing. Oy, ang cleansing di ang ipasabot sa Ginoo dili man di ay physical, ang pag-circumcise man di ay sa kasing-kasing. Mao to nga gipakita sa Ginoo nga mituo naman ang mga dili mga tinuli physically, mga pagans, iya sang giblessed, iya sang gitagaag gahom. Ug tungod ana ang hukom nila sa una natong mga leaders kadtong mao man ni ang first council of the church, the council in Jerusalem. Nagtigom sila San Pablo, tanan mga leaders. Nga ang ila atong leader mao si Saint James the Great. Mao tong niingon siya si Santiago, ingon siya dili nato tagaan og problema ang mga dili pagano. Kay matod pa ni San Pedro nga mang atong lisod-lisoron ang mga dili Hudiyo. Ayaw sila tagaig bugat nga palasunon. Mao na siya nahigugma. Kanang nahigugma di gid na mosugot nga maguol ang iyang gihigugma. Kinsang asawaha din hikaron nga di gyud maningkamot gyud nga dili maguol iyang bana kada adlaw. Tasang kamot. Wa mo mahigugma sa inyong bana. Naman sa mga bana din hiron ang nimba. Kinsa mga banahan ninyo, jutay raman gyud mong ni aron. Kinsa ninyo nga sige gyud paningkamot nga malipay gyud ang inyong asawa. Tasang kamot. Naiusa ni isa pero uwaw kay ignaong wala mo diya basta nahigugma. Kinsa ninyo dinhi ang andam mulipay sa inyong parish priest. Tasang hamot niya kay bawo mo kung sa'y makalipay anang inyong parish priest, palit og slat nga ra gyud nabitay mo hatag nako pader tagaan ti ka og gift imo gid ni personal nako ay lang ko tagaig personal kay di man ko malipay anan siya di pa diri imo ni siya nako ipalit lang nag-slot kay mo ra ginay makalipay nako siya ni palit naman ko pa dir og slot imo na ni personal nako kana dawato na nako kay nga naman ni palit naman kag slot pero wag na mo palit og slot nya tagaan ko nimo personal dili na pwede. So palit gid mo og slot ha kay mo ra ginay makalipay sa inyong parish priest. Ang atong slot karon nga daghan para ba kay ni is BF Dag nagpabilin nga 40,308 gamay-gamay taghalin gahapon. Sige palit pa tag daghan ani tag 500 pesos raman ni pero ang atong DCHS katong tiwasonon ni increase na nahimo na lang 2,328 na lay tiwasonon 200 pesos per slot.
Niya naa sa tay 22 slot challenge, pwede pa na siya nakadawat na po tag 448 ka slots. Niya kay nihangyo man sad nato ang mga charismatic communities ACCRS para sa Pentecost Sunday karong May 19. So ato sa nang appeal dinhi ang pag-encourage sa tanang mga charismatic members, mga charismatic movements o gustong mo appeal sa Pentecost activity dito sa IC3 karong May 19, palit mo og tag 100 per slot. Mo na atong ticket dito, tagaan mo ticket nga as of yesterday nahalina na og 2,298 ka tickets, tag 100, 4,702 na lang ang available. First come, first serve, layo-layo paman sad to. So kining tanan malipay kita, so atong pakpakan ang namalit og slot. Salamat kayo. Ginagmay og dinagko nga pagpalit kay ngano man expression man ni sa gugma. Ang tinuod nga nahigugma mga igsuon kanunay ginang maghuna-huna sa kalipay sa iyang gihigugma. Ikatulong lingi sa imong tupad ing nahigugma ka sa simbahan na lipaya gyud ang simbahan. Si San Atanasio gisakit ni siya, pero tungod kay ang pagpatinaw sa doktrina o ang pagbarog sa pagtuong Katoliko mao may makalipay sa simbahan, giantos niya ang tanan nga mga pagsilot, pag-exile niya, kulang na lang nga himuon siyang martir. Padayon ra gid siya suwat, padayon siya wali nga ang kamatuoran para sa Ginoo. Ang atos ang mga apostoles kani sila si San Pablo, kani San Pedro, San Bernabe, sila si Bernabe ug ang ubang mga apostoles nangamatay pod ni sila as martyrs. Pero sige lang gid sila sangyaw kay bahalag masakitan ko basta malipay ang simbahan. Ana, ang ato sa dinhing gibuhat nagsigi sa tagpaningkamot nga malipay ang atong simbahan. Muna padayon tag trabaho, padayon tag kanini ang pagkumpleto sa atong mga proyekto dinhi. Atong kumbinto gitrabaho na ron ang atong sugdana, ang atong elevator pag-install, about to finish na sad ang atong kitchen niya, ang office mao karoy gi-finishing tong opisina. Kana na lang mo yung mga main nga mga trabahoonon basig mahuman na niya. Salamat sad sa mga tag-iyas yuta diha, sila sa kape, sila diha si mga pamilya nilang Day Arlen nga ming negotiate pod nato aron mapahiluna ang ato dihang paghimo sa atong kumbinto nga maayong pagkahanay nya, maayo natong paglihok-lihok. Sabot-sabot ra gyud ba inadjusay sa mga prinsipyo haron monindot ang katilingban. Kani siya mao ni ang gipangita sa Ginoo, di ba? Aw nga rin sa Sluyo sila Brad Osting ilang pamilya ni adjust gihapon sa atong mga kanaganing panginahanglan. Mao nang kanindot ana. Ano na nagluya mo na inyong naw? Nindot na musakripisyo ka para malipay ang katilingban. Nya kay bayronon man sad ni dagko magbayronon kita nga way mga yuta dinhi, wa sad magtukod pa dinhi, kita mo'y magsigig palit og slots. Insa unya pa dili man may kapuyo diha. Ay sus, ay nalamog puyo dinhi kay kada ninyo palit og slot para maayong pagkagamit dinhi. Gasugod na magamit ang atong second floor, ang atong social hall o ang atong roof deck, testing-testingan na gamit ba, pero dili pa ta mo dawat og bookings diha. Daghan namang nihangyo nga
Pader, pa-reserve ni, nga ris opisina, hangyo kay reception sa kasal, reception sa bunyag, okay man ginadiha, pero wala pa ta. Ato sang kumplitohon ang tanan, aron dili mo magmahay-mahay. Aron igpabayad na mo ninyo og dako, dili mo magmahay-mahay. Sige patarog testing diha. Sige testing. Wa pa gani may kasign o mga tao. Gahapon dito ni gamit ang Streamers Choir sa ilang anniversary niya. Ako may founder ana. So uban sa ko nila dito. So nang lakaw namang uban, perti pa manghugawa sa salog. Hapit yung ko mo 30 minutos nagmap dito para malimpyo. Nako nindot sa nila kay karon ganin nakita kong tudlo kay kanilaging tudlo nga wa na ilaba-laba, wa na map-map. So huygo kog map dito para malimpyo-limpyo kay wa pa man may maka-assign, wala pa ba ma-sit up ba ang pag-duty. Testing palagi. Nindot sad para sa kalipay sa tao. Sige kog map para nis inyong kalipay. Wa mo malit sa lahat. Pero malipayon sa kong gabuhat ato kay para mantos kayuhan sa tanan. Ana, no? Kini mauni ang simbahan. Mauni ang katilingban nga makapanindot sa kinabuhi. Dili ning pinatyanay, linibakay, ilog aning mga butang sa kalibutan, labi na karon ilog aning tubig, ilog aning mga yuta, ilog aning mga agianan, siging pangangkon, ako ni, dili na mauha, ang gugma, ato ni, ihatag na ngadto sa uban. Bahala ako'y masakitan, basta malipay lang ka. Hindi ko na i-repeat ko nun diha sa imong tupad. Bahala nagmasakitan ko, basta malipay ka. Sige, ready, go. Nindota, no? Sus ang bana mo'y magsiging sulti sa asawa, inigyaw-yaw sa asawa mo, ingora ang bana, bahala nagmasakitan ko dahi, basta malipay ka, yaw-yaw pa more. Ang mga anak tapulan kay tanan, sige duwa cellphone, computer nya mo ingora ang ginikanan, dong dahi, bahala nagmasakitan mi, basta malipay lang mo. Moingon din ang mga anak, sana all. Ang kuyaw sa mga anak sad mo say moingon, sige hagyaw-yaw, demanding kay ginikanan, maghilak ang anak, moingon, ma, sugot ra jud kog maghilak, basta malipay lang ka. Patay ka diya. Di mo ganahan anak. Ganahan tayo. Mao na ang Ginoo nasakitan, gani gipatay siya, ug ang iya sa mga sumusunod nasakitan ug gipatay. Pero nalipay ang kalibutan. O karon sila sad nalipay dito sa way katapusang kalipay sa langit. Magampo ta. Masaligon kitang magampo dinasig sa mga pulong ni Kristo o sa panigingnan sa mga santo sama ni San Atanasio. Muingon kita, Ginoo, nagasalig kami kanimo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang atong simbahan mamahimong matuod nga katilingban, nga mamunga gugma ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga dili matuohon makahimamat sa Dios diha sa gugma sa mga Kristohanon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga minyo makanunayon diha sa ilang gugma alang sa usag-usa, sa ingon magsaksi sila sa ilang Kristohanong pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga masakiton magmalig-on diha sa ilang pagtuo ug magpabiling hiniusa kang Hesus, bisan diha sa ilang mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga si halangdong ti Filo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo.
nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa panggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ugalang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga sila nga mihalin na gikan niining kinabuhia magsadya hangtod sa hangtod didto sa langitnong Pinoy-anan magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Makagagahom ug maluluy-on nga Dios, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo sa pangama ni San Atanasio, imong pastor, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daikon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panubino nga abot sa yutan, ug ginama sa kamot sa mga tao. Bahimo sila kalanong sa kalagalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tun sa kaangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Sudo nga o Ginoo ang mga gasa nga among gihalad kanimo alang sa handumanan ni San Atanasio, ang pagpadaog sa imong kamatuoran makapabulahan unta alang sa kaluwasan kanila nga nagasaksi sa imong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Atanasio, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo mabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Atanasio ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong harian, patuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, may kung sa langit.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang harian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's like a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touch my heart, and tells me what is right. Of all my friends, you're really different. You shape my heart to love as you have loved. Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot kanamo nga ang matuod nga pagkadiyos sa imong bugtong anak nga gituuhan namo
sa dakong kalig-on uban kang San Atanasio, maghatag kanamog kinabuhi ug manalipod pinaagi niining santos nga Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga kalipay, hingpit nga kalipay nya mahitabo ra ni kung magpabilin kita diha sa paghigugma sa usag-usa sama sa paghigugmas Ginoo nato. Andam tang magantos para malipay ang uban. Salamat sa nagantos og palit na tog slots dinhi og nangalipay na takaron. Nya antos pa more pasabot magsigi ta og palit og slots. So ako nang gikaingon ang halin nato sa SBF DAG 19,692 as of yesterday, ana apay 40,308 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Yang atong Divine Cleansing, Healing and Strength DCHS nahalina na tag 27,672 slots, nanalay 2,328 ka slots nga available. Nga naasa ni sa 22 slot challenge nga tag 4,400 na nasa tayo na dawat nga 448 ka slots. Nga atong DSAP na 993 ka slots, 7 slots pa ang atong i-open, tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Atong pakpakan ang namalit na tong slots. Niya, salamat sad nga nagsunod gid mo sa atong YouTube channel. Padayon mo sa pagsunod ani, dili lang sa pag-like, share o pagpaminaw, kung dili ang pag-monitor sad sa ato gyung mga official contact numbers, contact persons o account numbers para maka-avoid tag mga scammers. Niya, nakadawat sad ta og share sa YouTube, no? Ako nang nasulti itong niaging adlaw nga nakadawat ta atong month of March og 170,000 pesos nga share. Pakpakan na to ang YouTube. Salamat kayo. Nya sa atong Pentecost Sunday, May 19, 2024, alaunas hapon hangtod mahuman adto sa IC3 na atay tag 100 pesos nga ticket nga mao ni atong donation ngadto sa maong event kung moapil ta. So niya dinis atong parokya na ata dihay mga tickets og sa mga charismatic leaders sa lain-laing charismatic groups in the Archdiocese of Cebu. So naanay 2,298 nga halin o niya 4,702 na lang ang available. Niya padayon tang mamalit og manambong. Niya kamo sa mga online parishioners nga gustong mo sponsor, inyo bang sponsoran din ang mga tao, pwede sad mo mupalit. I-text lang, mao ni akong sponsor sa gustong mo tambong pero way ika palit og ticket. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done